nabunot. Ikaw nibunit na ko. Awa ko. Atoy din na lang ta mag-away. Sige. Basta ipag-una-una ha. Ay, sa pagdagan para di ko mabukod. Sige. Basta paghuwat na ako. Ay pag-una-una. Sige, asam ka pa doon. Muli na ko yun. O sige, puyog na ako. Muli naman ito. Punta na. Mama, asa si Kuya Atoy? Nangita, bitaw ko. Asa imong kuya? Ngayon na po siya, masuroy me. Unsa man ay imong maguwang ko eh. Laagdan man kaayo. Mukuyog bitaw po, di siya musugot. Di siya musugod kay baby pa man ka. Mundra ba siya, madumila ti Adil. Adil? Adil na ugin? Mama, kay ibog man siya ni Ate Adil. Ay. Niya ka jubet? Kay... Diams ka. Masuro ba nga di ka magsamok-samok? Kina ko gipaabot din si. Kinsa may mong ipaabot? Wa kay labot sa ko gipaabot. Mahimo ba? Upahawa ka? Dala ka gusto. Ha? Bisit? Para niya mag-bisit ko. Gila mo, di matingali. Ganang ang kabusa. Huwag matingali ko magsabong-sabong. Kaya niya ako din, eh. Kailangan ko mo. Ngayon sa man imong tumong. Ang magsamok-samok na ko. Basta may tumong na ko. Ang tumong na ko, ang pagpagkikita ni mo. Unsa? Ang pagpakikita na ko? Oo. Kaya ako din, kay gusto mo ka nga makikita na ko. Ang buot mo pasabot. Buti mo pasabot kay. Unsa? Ikaw si Ruel? Ako si Rowel? Ako ba si Rowel? Oh. Ako si Rowel. Ako si Rowel, makikita di mo ko ron. Ikaw si Ruel? Oh, ako si Rowel. Para mutuo ka. Nag-text ka na ako nga yung ba gusto ka makikita na ako kaya nga no. Unfair kay ako na nakakita nimo. O na nga. Ingon ko nimo nga sige. Kita ta alas 3 sa hapon. Kaso na ako karon alas 3. Sa gibinuangan sa kunimo? Wala. Seryoso ko. Kaya ba kang anong gano'n nagpaka-well ko? Ha? Kaya di mo na akong gikontrahan. Gikontrahan na naman ako taga-jubil. Dili ko kaya gayon. Dili ko kamo kung jubil lang ang pirmi akong gamiton. Kung na nga, nasuway ko lang pagi. Although, sayop siya nga pagkakuan, pinabaka ko nga napaka-ruel ko, pero inuod akong insultin mo. Kung unsa mo itong mga nabasa mo sa text, inuod to. Ano sa ako'y ginawa? Nakasa ko ni mo, tungod kaya napag-as-in ko ng ruel ko, na makapasaungan. Pero, pinuod na rin.
masultin ako nga. I love you. Ano ito? Ilan na sa kanino? Teka ba? Minaw sa. Ito pa minaw sa. Wati kang inay. Di ba niyon ko ni mo ang bugto na kung sa. Katulang yung nagpag-asip ko nga Ruel ko. Pero tanan akong gi-text ni mo. Tanan nga imong nabasahan sa text. Tinuod to. Kung gusto ka mo to, sige. Karon dayo pakasalta. It's tama ba ka? Gusto ko nga ganit gamatan ako sa isang buntag, ikaw ko makita. Gusto ko nga, dayon lakal ako trabaho. Ikaw mag-andam sa kong pamahaw. Gusto ko, in short, mahimot kang asawa. Ako magbinuan ko. Gusto ko sa ungaw, parang ko sa ito. Pwede ba tuhuan ko niyo? Pwede ba duwatong ko niyo? Kung gusto ka, karon tayo, paksal ka. Ano? Love. Kaya kung gusto mo, I love you. Diba? Hindi mo patapos dito. Pwede ba? Kita ka, Atoy? Wala man, nakita man sa dayon niya, Atoy. Uy! Asa mo ni mga tawhana? Nangita kong Atoy, kay mangutana kung nakakita ba siyang Adel. Ikaw, kita ka, Adel? Makasama mo ba? Asa mo ni mga tawhana, uy? Nangita kong Adel, o niya. Waman muli gabi eh. Ano yun? Ikaw, silingan mag-jud mo, Jubin. Kita ka, Jubin? Wala, saan kumang kita ni Juben? Basti lang, ano? Naunsa ni Gugan eh. Naunsa ni gini pagkaunsaan gini yan. Papatay magyud ako na Jubin ba? Papatay. Ambot lang. Duda gyud ko ani. Wa ba ka to magtaba no? Ay, sa kay ba? Basin. Soy. Kita ka ni Ate Adel? Wa sa siya ka kita. Di ko yato ini mo. Naninang waktang may sila. Asa mo yung ni sila? Uy, no, asa man siya tayo kay bagasa siya tayo? Asa mo sila? Saan mga bataan? May tao na ako, ay, magabi si Angel, uy. Patay yung ko, ani ba? Patay yung ko. Sige, kung makita ni mo si Adel, nangita ko. Oh, sige. Nga nuha siyang uli. Mabunalan gina ko siya. Sige, sige. Asa, balik ko, wa makita ang bali yun. Kaya standby. Tago pa. Katawar mga yung gakos. Case na noon. Sige, gakos na. Gakos, balik ka. Ayaw, mag-ibuat na eh. Siya ka, oy, hindi magkamugagkos mo uyab, oy. Sige, standby. Smile sa panagsawi. Hindi ba ka umat? Ahoy!
lang talent. Mora, drama. Artista. Acting. Kabaw ka mahilak-hilak. Kamao ka magminalita. Rolling, action! Pero may mga kong niyaging na nung very good. Ganong iya mong kong gihagbong. Rolling, pa, action! Ha? Taga-adlaw ka niya iyo very good? Inaha, sunda ko ha. Di lang ko mauy. Kay wa man ko'y kwarta. Okay. Bunsoy, malitasin. Ang kumaoy, magkukwarta. Gingnan di tikag na kay kwarta. Hatagan tikag kwarta. Okay, may nga nag-director nga. Bunsoy, lingkod ka diha. Unya, mag-goal ka. Malingkod din ka. Sige, lingkod ko no. Diha. Unya, nag-goal ko no. Hay ka. Kanang nasad ka ba? Nasad ka. Nasad pa. Papagad, love ko ni mo. Tanaw, pag ko. Kaluoy-luoy man ka. Di, again, take to. Direct. Pwede ko tagaan ni mong piso unya. Action! Hindi ko namutagaan suon niya. Very good. Action! Bawali sa inyo! Sugi pag yun. Take 4. Bawali sa inyo! Last!